atong pukawon si Inday Vlogs guys kay wa panihapon. Sa narong orasa as 9 na hapit. Wa pa panihapon kay ganina. As 9 na hapit ay. As 9 na hapit. Kanang usa ka nang nagdagan. Tuyok. As 9 na hapit ato ni ko ano. Siya. Wa panihapon atong pukawon. Inday. Pas mo ni. Hindi ni pukawon. Inday. Ano nilalagay? Sige na. Sige na. Aray na, kaon na. So, kaon ba? Manihapon ta. Sige na. Sige na, sige na, sige na. Pas mo, Inday. Pas mo ka, sige na. Huwag yung kikaon. Sige na. Yung iskulog ma. Sige na ba? Pas mo ka. Kaon na. Sige na. Aray na. Ay, aray na. Sige na ba? Nara. Bagong gising. Oh.